Og ang atong lesson karon niya makita sa Westminster Confession of Faith, chapter 3, section 8. Mato dinhi, the doctrine of this high mystery of predestination is to be handled with special prudence and care, that men, attending the will of God revealed in His Word, and yielding obedience thereunto, may, from the certainty of their effectual vocation, be assured of their eternal election, so that this doctrine afford matter of praise, reverence, and admiration of God, and of humility, diligence, and abundant consolation to all that sincerely obey the gospel. So kini nga doctrine about God's decree, eternal decree, usa kini ka doctrine nga diin very precious. In fact, sa tanan nga confession, ang Westminster Confession of Faith, ginadaig sa mga theologians, gumikan kay moorani ang Confession of Faith nga naghatag og very concise og very succinct og muni ang naghatag og statement nga biblically uh, correct, of course, biblically uh, aligned, no, sa og usab sa mga theologians, kini gi praise nila, ilang gidaig ang Westminster Confession gumikan kay sa tanan nga confession kini ra ang naghatag, no, sa husto ug klaro, no, nga paghan-ay mahitungod sa doktrina sa decree. Now, tungod niini nga doktrina sa decree nga niya sa Westminster Confession of Faith, daghan ang mga confessions sukad niadto nga miawat niini nga confession. O of course ang 1689 London Baptist Confession of Faith, ang pito ka mga Baptist churches nga naa sa London niadtong year 1689, gi ila ning gi-adapt nga doctrine. Of course kining Westminster Confession of Faith i-adapt nila halos tanan, o naalay mga butang nga wala nila gi-appeal o ilang struck out gikan sa dokumento, sa mong dokumento o struck out nila may tungod kini sa doktrina nga nag-affect sa church, sa baptism ug sa mahitungod sa civil magistracy. So kining Westminster Confession, kung imong tan-awon, daghay mga influences niini sa uban nga mga churches, di lang kay sa Presbyterians, but apil na ang mga Baptist ug uban pa nga congregational nga mga churches. O dakog epekto niini usab diha sa Savoy Confession o kanang gitawag usab nila dito sa Amerika nga mga churches nga mga primitive Baptist, mga missionary Baptists, mga Calvinist nga mga missionary Baptist, kay doon mga missionary Baptist nga mga Armenians. Tanan kini nga mga churches more or less dunay epekto sa kining doktrina sa Westminster Confession gumikan kay ilang gi-adapt, labi na ang mga primitive Baptist, kaning hard shell. Of course, dili ita uyon sa ita halos daghan sa ilang mga teachings. Pero of course sila na influensyahan sa doktrina sa kining predestination o sa God's decree, particularmente. Ug busa tungod sa epekto niini sa kasaysayan sa theology,
no, dunay mga denominations ug dunay mga churches nga sa pagbasa niini na mishandle nila kini nga kamatuoran. Ug kung ma-mishandle nimo ang doctrine of God's decree, maadto ka sa ah, maadto ka sa heterodox nga mga doktrina. Usahay kung ma-mishandle nimo, of course, madaot ang doktrina sa God's decree o daghay epekto ni ana sa church o sa personal nga pagkinabuhi o daghay epekto ni ana, no, mismo sa imong interpretation sa kasulatan. Dire gidipinsahan, giproteksyonan kini nga doktrina pinaagi sa paghatag og warning, no, dunay warning gikan sa Westminster Divines. O ang warning niini matud niya, the doctrine of this high mystery of predestination is to be handled with special prudence and care, that men attending the will of God revealed in his word and yielding obedience thereunto may, from the certainty of their effectual vocation, be assured of their eternal election, so shall this doctrine afford matter of praise, reverence, and admiration of God, and of humility, diligence, and abundant consolation to all that sincerely obey the gospel. So, ang caution nga gihatag kanato dinhi sa mga Westminster Divines nga dapat it should be handled, this doctrine of God's eternal decree should be handled with special prudence and care. But pasabot nga dunay wisdom ang atong paggunit ni ini nga doktrina ug dunay gyoy special care, dunay circumspect kita nga mag-conduct or mag-handle, mag-believe ni ini nga doctrine kita nga mga tao, tungod kay dunay mga pagpang-abuso ni ini nga doctrine. No, sa akong gikaingon, daghay influences ang nahitabo ni ini nga doctrine sa dili lang sa mga reform, pati outside sa reform circles, kining mga Baptist, for example. Now, sa kasagaran sa Baptist circles, dunay naka-mishandle dinhi niini nga doktrina. Ug ang mishandling niini nga doktrina, mga kaigsuonan, ang nahitabo niini nga kining doctrine of God's eternal decree nahimong mao na hinuon sa dihang na mishandle o na misinterpret sa gikan sa balaang kasulatan, nanggawas ang unang-una, no, doctrinally diri man nanggawas kini hyper-Calvinism, no. So ang hyper-Calvinism usa na sa ka-teaching nga diin ang mga nagatuo sa God's decree tungod sa ilang pag-mishandle niini nga doctrine, dili na sila motuo o dili na sila moobligar, wala na sila feeling of duty o responsibility para nga mo evangelize. O ang mga hyper-Calvinists usab tungod sa ilang overemphasis sa doctrine of God's decree, ang nahitabo niini mao na nga dili na sila in fact mo preach sa gospel sa ilang mga churches. Ang rason niini tungod sa ilang imbalance nga approach niini nga doctrine, sa diha nga sila mo sa diha nga sila mo sa diha nga sila mo wali kasagaran sa ilang mga wali o mga tema diri ra gyud nakasentro sa God's decree.
O usa na sa mga rason ngano nga dili sila muwali sa sa kining preaching sa gospel, dili sila mo hikayat sa mga tao, no, sa audience nila, especially sa dihang muwali sila nga mixed Christians o non-Christians. Ang rason is because dili sila muwali sa gospel, dili sila mo call sa sinners to repentance and faith, or faith and repentance to Jesus Christ. Sa rason nga mo kontradik kini sa para kanila, contradictory kini sa doctrine of God's decree. Kaysa diha nga magwali sila nga kinahanglan ang makasasala mo mo believe kang Jesus Christ, mo repent sa iyang sala, ug angay nga mopaubos atubangan sa dreadful and terrible God of wrath, and of course at the same time He's God of mercy. Para sa ila, sa diyang magwali ka sa makasasala, ni kontradik ka na sa doctrine of God's decree. Kay para sa ila, useless ang decree sa Dios, especially sa predestination sa mga elect. Kung imo ni siyang gamitan sa pagwali, nga as if dunay responsibilidad ang makasasala. Para sa ila, usa ka na ka Arminian, mura na kag Arminian sa diha nga magwali ka, sa dihang mag-call ka to faith and repentance sa mga makasasala. Para sa ila, Arminian na ka. Kay ang ilang logic, dili man kaya sa makasasala ang pag-believe kay dead man siya in trespasses and in sins, and therefore sa diha nga maghikayat ka, imong ihatag, no, ang i-presentar nimo ang truth about faith and repentance, ug hatagan nimo og view ang imong audience nga unsa ka delikado ang ilang kinabuhi ug unsa ka kinahanglanon si Jesus Christ. Mura ba og para sa ila, imong gidinay ang God's decree, no? Kung gidecree sa Dios nga mo believe ang tao para kanila, dito nahitabo na nga gidecree na niya mo believe ang tao, ug iya nang gidecree nga maluwas ang tao. So dili na, wa na kay mahimo, whether you preach or do not preach, you cannot change God's decree. So kani usa sa mga epekto sa mishandling niini nga doktrina. So ato nang hisgutan ang about the gospel, o kanang preaching of the gospel, ug unsa ang mga responsibilidad sa tao, no? God's sovereignty and human responsibility. Ato kanang mahisgutan further sa diha nga mahisgut na kita about the preaching of the gospel. The gospel, dunan na gilaan nga isa ka chapter ang Westminster Confession of Faith about the gospel. So, about the preaching of the gospel. So, dinhi mo limit lang kita dinhi sa atong pagtuon may tungod sa mishandling, o usa na ni ana, no, ang to mishandle this very doctrine is very dangerous, not only for the church but for the preachers themselves. So, imong tan-awon nga dapat nga in a doctrine should be handled with special prudence and care. Now, another thing nga resulta nining mishandling nining nga doctrine is antinomianism sa practical life sa mga nagtuo sa God's decree, sa diha nga ma-mishandle kini o mistaught kini sa mga tao. So kaning antinomianism usa kini ka lifestyle sa usa ka Kristohanon nga diin ang Kristohanon sa diyang antinomian siya
Wala na siya awareness, wala na siya feeling kanang affection para sa law sa Ginoo, para sa iyang kabubuton, gumikan kay para sa iya kaning kesira-sira, whatever will be will be. Unsang mahitabo, mahitabo. Ang dili mahitabo, dili mahitabo. So if God is going to change my life into holiness, He will do it without my help, without my cooperation. So para sa ila kung gidecrease sa Dios in eternity nga ang usa ka tawo maholi, mahimo nga payos sa iyang lifestyle, sa iyang practical life as Christian, then moabot gyud na. So di na kinahanglan nga magsigi pa ta og pamroblema ni ana tungod kay ang God's decree gikan sa sinugdan effectual man gyud ni o maabot man gyud ni. So ang mga kasagaran mga hyper Calvinist nga naka nga ang ilang teaching niini is na overemphasize nila ang God's decree. Ang ilang life pud dili pud mo sanong, dili mo agree sa kasulatan o daghan sa ilang immoral, daghan sa ila ang ang ilang walk is very kining matawag yun nato nga questionable ang ilang life. Para sa ila, kay sila na naman ini nga doktrina, it doesn't matter unsa ang istorya sa tao, it doesn't matter kung sila badlunganon para sa uban, labi na sa uban nga mga Christian. Sa ila anyway, ang Dios mo'y nagapamuhat. So wala na sila'y pakialam. No, ang uban gani mga churches nga naggrabe ang overemphasis niini mga hard shells sa US. Di na gani manimbah kada Domingo. Ang uban halos once a month lang ang ilang simba, ang uban halos pila lang ka Domingo sa isa ka tuig. Gina-schedule na nila sa ilang mga kalendaryo. Sa isa ka tuig ka 52 Sundays man. Pwede i-schedule 10 Sundays ra for 1 year. So, ang mga members ug ang ilang elders mo butang lang sa kalendar nga kini mo isimba nato kani nga Sunday, kini walay simba ni, kini na isimba. So do nagi practical nga effect no sa mishandling ni ini nga doctrine. Mahimong irresponsible ang usa ka tawo sa dihang ma-mishandle kini nga doctrine. So angay nga itudlo kini nato mga kaigsuonan sa husto nga pamaagi o sa careful nga pagtudlo. So imong padiri with prudence and care that men attending the will of God revealed in His word and yielding obedience thereunto may from the certainty of their effectual vocation be assured of their eternal election. So number atong tanaw ng mga bersikulo nga gi-cite dinhi no ang bersikulo sa Romans chapter 9 verse 20. Mato diri, nay, but O man, who art thou that repliest against God? Shall the thing formed to say that form it, why hast thou made me thus? Chapter 11 verse 33, oh, the depth of the riches, both of the wisdom and knowledge of God, how unsearchable are His judgments, and His ways past finding out. So, unang-una, nga ang epekto katong gani atong gisisgutan mismo diha sa pagwali sa ebanghelyo, di na mawali ang ebanghelyo, di na mawali sa gospel tungod kay na mishandle kining doctrine. Ikaduha is antinomianism. Kining antinomianism meaning anti-nomos, anti-law, no? So
usa kini ka lifestyle ug usa pud kini ka view nga wala nay law sa Ginoo kay kuno grace na tanan. Ug sa atong panahon karon naa na sa makita nimo sa mga teaching sa mga sama nila ni Joel Austin or sama nila ni kining Joseph Prince sa Singapore. Hyper grace ang tawag ni ana, wa nay law. O sometimes tungod sa ilang overemphasis sa kining sa grace o sa diha mga overemphasis ang grace, dili na grace. Hyper grace ang tawag ni ana. So ang sama na nga lifestyle mao na ang resulta. Ug kini sa atong gi-quote sa Romans 9:20 ug 11:33. Gi tubag ni Apostol Paul ang objection. Sorry. Gitubag ni Apostol Paul, ang kining objection may tungod sa objection nga ang Dios sa diha nga nagapamuhat ang Dios sa kinabuhi sa tao dili man nato malalis. Dili nato malalis matud pa sa objection ug usa nganong panahon unya sa hukom sa judgment nganong ang tao paninglon pa man, nganong ang tao i-question pa man nga gibuhat niya ang usa ka sala nga in fact matud sa objection di man maka balibad ang tao sa diha nga siya nagahimo og sala kay matud pa sa maong objection lagi ang maong tao igo raman ibuhat sumala sa kabubuton sa Dios. So usapod gini ka very difficult nga objection. Pero ang kining tubag ni Apostle Paul sa mong objection is, nay, but O man, who art thou that repliest against God? O tao, kinsa ka nga mo tubag-tubag batok sa Dios? Ang butang ba nga naporma mahimo ba siya nga moingon kaniya nga mooy nagahulma kaniya nga nganong gihimo mo man ako masama niini? So dayon iyang gipakasama ang ang maong gipakasama ni Apostol Paul ang ang kabubuton sa Dios, ang soberano nga Dios, ipakasama niya sa usa ka magkukulon, sa usa ka pater nga sa diha nga usa ka pater iya nga gipurma ang mga yutang kulononon ngadto sa kulon, ngadto sa usa ka vessel. Wala gireklamo ang mga vessels, ang uban vessels of honor ug ang uban vessel unto dishonor. Dili pwede nga makareklamo. So ang pasabot ni Apostle Paul, ang mong objection is dili na pwede nga ilabay ngadto sa Dios because God is sovereign. So mo ni ang usa sa mga objections ug usa sa mga reasons sa mga antinomians ngano nga sila magkinabuhi og irresponsible life. Kaya ang ilang rason is total kung unsa man ang kabubuton sa Ginoo, whether ako iya nga pakinabuhion ingon nga usa ka matarong o dili matarong, usa ka holy, usa ka pious, or whether ako iyang pakinabuhion ingon nga usa ka impious or usa ka unholy,
usa ka immoral, iya na nga pagbuot, wa na koy mahimo ni ana. So mga igsoon, angay nga di gyud maabot na as Christian sa atong mga kasing-kasing kay ang mahitabo niini mao nga kung kana ang moabot sa imong kasing-kasing, delikado. Kay ang unang-una, ang kasagaran nga makahuna-huna ni ana, no? Kadtong mga tao nga wala lamdagi sa balaan ng Espiritu Santo, wala sila maka share sa salvation. Kay ang tao nga naka-share sa salvation, mahadlok magahuna-huna sa mga butang nga sama ni ana. Para kanila, sa mga tao nga naka-share sa salvation o doon na nay salvation, doon na nay kaluwasan nga gikan sa Dios. Para sa ila, usa ka privilege ang kinabuhi nga holy at tubangan sa Dios, o ang kinabuhi nga nagakinabuhi in good works, butang na siya ingon nga response nato as gratitude to the Lord's grace, to the Lord's mercy. Once upon a time we were all sinners, and we were dead in trespasses and in sins, but God in His mercy He quickened us. So sa diha nga gi-quicken kita sa Dios, and He regenerated us through the work of the Holy Spirit. Kita mga kaigsuunan, ang nahitabo kanato mao nga wa gyud atong gikaamot, wa gyud tay gika-contribute sa atong salvation bisan gamay. Ug sa diha nga kita gi-save sa Ginoo gikan sa atong mga sala nga walay contribution nato, ang atong response sa diha nga nabuhi na kita from death to life is the life of gratitude to God, nga kita kinahanglan nga nagkinabuhi in a grateful manner. So ang atong paghimo og maayo, not because we want to be saved, because we are already saved by faith, no? So we are justified by faith alone. We are not saved by our own good works. We are saved only by the works of Christ. O ang gi-require kanato is just to entrust ourselves, our sinful self, into the saving grace of God. So kana mga kaigsuonan, ang rason ngano nga gikinahanglan nga kita mag-take care nga dili kita di kita ma-mistaken sa atong pag-handle ini doctrine. So ang ato lang is the admiration in our hearts. I-admire nato ang kadako sa grasya sa Dios despite sa atong pagkadili taangayan, no? Dili taangayan para sa mong salvation. Ang mong salvation dili kita angay ni ana, and yet God in His mercy has chosen us in Christ. So ang aton lang is to respond with admiration in our hearts. Chapter 11 verse 33 sa Roma, "Oh, the depth, the riches, both of the wisdom and knowledge of God, how unsearchable are His judgments and His ways past finding out." So mo lang na gyud ang naa sa ato, admiration, gratitude to God, and our response should be those things. O di na gyud ta magsulay nga sulayan nato ang Dios, nga gusto gyud ta mo pray sa mga butang nga dili na angay nato nga madiskubre, wa na diri ka nato ang pagdiskubre. Deuteronomy 29:29, "The secret things belong unto the Lord our God, but those things which are revealed belong unto us and to our children." So, but those things which are revealed belong unto us and to our children forever, that we may do all the words of this law. So,
pasabot sa kang Moses sa Deuteronomy 29:29 nga dunay mga butang nga sikreto, no? Mga butang nga sikreto, ug ang mga butang nga sikreto di na taangay manghilabot ni ana, ug di na taangay nga sige pa og kulit para masayran ka ng mga butanga kay iya lang kana sa Dios. Wala ihatag kanato ang pagkat-on o ang paghibalo ni anang mga butanga. So sa diha nga kining doctrine of God's decree mo ni himuon sa usa ka antinomian nga rason nga siya dili na mo mosunod sa balaod sa Dios, dili na mo mahadlok sa moral nga mga nga kaisipan sa Dios. Kumikan kay matod pa niya, iya na lang gyud. Anyway, iya na lang gyud nga gisalig sa Dios ang tanan. Kung gusto sa Dios nga magkinabuhi siya nga balaan, so be it. Kung dili, then it's God's will. Kana mura ka og nagtintal sa Dios, murag imong gibutang ang imong pagsalig dito sa mga butang nga sikreto. Pero kita dili ta dito sa mga butang nga sikreto. Ang atong pagsalig is to the things that are revealed sa Bible. Kung unsa ang giingon sa Bible nga right, mo na himuon nato. Kung unsa ang giingon sa Bible nga wrong, mo nang gihimo nato. So kasagaran karon, labi na sa karon sa pandemic, gahapon na ako'y na istorya. O ang istorya mo ni nga may tungod lagay sa kaning nationwide vaccination karon. Ang iyang rason nganong musunod sa gobyerno is because walay gobyerno nga dili will sa Dios. Ang tanang gobyerno gibutan sa Dios. Mismo ngani si Duterte, mismo ang mga si Biden sa US, no? Tanan gihatag sa Dios. Ug ako ni-reply ko sa yes, even Satan himself. Mismo si Satan ang iyang rule ang tana pati siya gibutan sa Dios. Now, gumikan ka gibutan sa Dios ang ato na ba lang nga sundon sila kagibutan sila sa Dios. So muna ang gi-question ako, ang akong gilabay nga question. Tungod ba kay sa sikreto nga kabubuton sa Dios iyang gibutan nga dunay antikristo pananglitan, which is sa atong pagtuo gi-personify kana sa papacy. Tungod ba kay ang Pope gibutan sa Dios nga mulungtad sa kalibutan, angay ba kita nga musunod sa Pope? No? Now, si Satan gibutan sa Dios nga mahimong ruler nining kalibutan. Musunod ba ito kay Satan, kay gibutan man si Satan sa Dios. Sumali ka na nga reasoning, mali ka na nga logic. Para sa ato, dili nato himuon nga rason mga sikreto nga mga butang nga iya lang sa Dios, siya ang Dios lamang mo inahibalo. Para mohimo ni ana mga irresponsable nga mga butang. Ang atong basihan sa ato nga mga actions ug sa ato nga duties ug responsibilities dili diha sa mga sikretong butang. Ang Dios lamang ang nahibalo ug unsa ang iyang mga motives, unsa ang mga reasons behind nganong iyang gibutang si Satan, nganong gibutang niya ang Antichrist, nganong gibutang niya ang mga tyrants sa kalibutan. Dili na nato na wala na sa atong kamot ang paghikat-on o ang panghibalo niya ng mabutang. Ang ato lang ibase ang atong obedience unsa ang maayo diha sa revelation sa Ginoo, which are revealed to us, that belong to us and to our children forever, which is ang kasulatan. No, so basig na natay mga question palihog. Basig na mga question before ta mo proceed. Naabay mga question? Wala raman, Pastor. Kamu naman gusto. Wala ra, Pastor. Okay. Mo proceed ta.
So kini nga adlaw murag isa lang ka lecture atong mahimo. Gumikan pod kay ang atong article, ano ang atong section, basig pasigura sa usa ka lecture. Now, proceed ta. Mato dire nga that men attending the will of God revealed in His word and yielding obedience thereunto may from the certainty of their effectual vocation be assured of their eternal election. So notice nga kadtong mga tao nga nakahibalo niini nga doctrine, attending to the will of God and revealed in His word and yielding obedience. So katong mga tao nga diin ang ilang life tungod sa paghikat-on sa pulong sa Dios sa iyang kabubuton, naa sila obedience thereunto. So ang effect ni ana or ang atong mga duty as ministers is to assure, no, through the fruits nga makit-an sa ilang kinabuhi, is to assure them of their eternal election. So ang mga tao nga walay bunga sa balaan nga Espiritu Santo, o walay bunga sa paghinulsol, ang walay right reason nga i-assure sila sa ilang eternal election. So kining kasagaran manggod karon magwali sa church, appeal ka to mga immoral members ang nahitabo nga i-assure pati kato mga tawo walay bunga sa balaan nga Espiritu Santo, gina-assure sila sa ilang eternal election. Of course, atong itudlo nga dunay God's decree, God's election, God's predestination. Pero itudlo nato nga kadtong mga tao nga hangtod karon, although sila naga-profess nga Christians, and yet sa ilang pag-profess as Christians, ilang ginatudlo, ang ilang life nagapasundayag sa tibuok kalibutan nga sila dili mga Kristohanon pinaagi sa ilang lifestyle o sa ilang sitwasyon o sa ilang immoral o antinomian nga kinabuhi. Walay rason nga i-assure sila sa ilang eternal election. Ang mahitabo ni ana is mapaulawan, no? Mahitabo nga ang ebanghelyo mayatak-yatakan, mablaspheme ang ngalan sa Ginoo sa mga hintil o sa mga palibot nato tungod sa eternal security nga doctrine sa uban. Of course, na biblical man na in one sense, in some sense. Pero sa diha nga ilang gi-assure every time after their so-called witnessing, soul winning, dayon human ay ana, i-assure dani ila sa salvation. Bisag wala pay makita nga bunga, no, wala pay ebidensya nga kanang mga tawhana hinuod gyud nga Kristohanon. I-assure dani nila sa salvation nga anytime kung mamatay ka, moadto gyud kag langit. No, don't worry. Bisan pa makapatay kag tao, bisan pa kung mangawat ka, bisan pa kung mo himo kag sala, dili na ka maimperno. Ay, don't worry. Nahimo na nimo ni nga kini nga among gi-share sa imo, nahimo na nimo ni nga insurance sa hell. So whatever you do,
don't worry, naa na ka insurance, insured na ka. Wala ta nag-deny sa eternal security, no, of believers. Wala ta nag-deny sa assurance of salvation. Ang ato lang is to be careful. Nga kadto mga tao nga na-assure sa eternal security, nga angay nga i-assure gyud og responsibilidad nato na biblically nga ang mga tinuod nga Kristohanon ato silang i-comfort niini nga doktrina nga sila dunay eternal life, nga sila bisag unsaon di na gyud mawala ang ilang salvation, walay si bisan kinsa nga maka snatch kanila gikan sa kamot sa Trinidad nga Dios. Pero with care, with prudence, gumikan kay tingali unya nga ang atong ma-assure kadtong mga tao nga hypocrites ug dili kina malikayan sa church from the beginning, no, sa church existence, do na gyud hypocrites ug mailad man ta mga pastor ngani man ang mga si Philip the Evangelist na ilad na bautismo niya si Simon Magus katong nasa Book of Acts, dili man di tinuod nga magtotoo. Unya karon sa diha nga kaning nga tao kay sorcerer man ni siya, nakita niya nga mga apostles nga kaya sa apostles na dunay gift ang mga apostles sa Holy Spirit, ang tanan nga pandungan sa ilang mga kamot makabaton sa gifts sa balaan ng Espiritu Santo. Nakabaton siya og kaning panelos, jealousy sa iyang kasing-kasing. Gusto niya nga makabaton ana nga power. In fact, nag-attempt siya nga i-bribe si Apostle Peter. Atagan og kwarta si Apostle Peter para nga mapalit ang mong power. Kaya nagtuo siya nga mapalit ang power sa Ginoo. Ug dayon gi-denounce siya ni Apostle Peter. Ug dito na-reveal nga dili dai siya tinuod nga magtotoo sa Ginoo, na bautismuhan siya pero di dai siya tinuod. So throughout all the ages, sulod sa iglesia, dili gyud malikayan nga duna gyud na, no, duna gyud mga tawo nga abi nato ang tinuod nga mga Kristohanon, atong mabautismuhan sila, ato silang ma-follow up, ato silang mapaato sa church. In fact, ang uban sa ila di gyud ma-reveal in this life nga sila tinuod nga dili sila tinuod nga Christian. Kay ang uban sa ila is murag maayo gyud kaayo mo tagad og daghay mga maayo nga mga butang nga ilang gina-contribute sa church. Pero ang maong mga tao, mga hypocrites, ginahimo na nila ang ilang motive is dili biblical. Ang motive nila is siguro nagkalain-lain ang motibo. Ang uban ang motibo para nga maluwas sila sa ilang una-una, di pag maka-contribute ko sa akong kaluwasan, or para nga ma-bribe na ako ang Ginoo, muhatag ko aning tithes. Mura ba og kaning gipan-an nila ang Ginoo, murag tan-aw nila sa Ginoo, murag isda ba nga pan-an tukbon sa Ginoo, di makuha nila ang ang Ginoo. Very blasphemous ang mga motibo ni ining mga tawana. Og muhatag silang favor sa fellow Christians dili sa holy and reverential nga motive, kundi para makit-an nga sila mga giver, sila mga na sila motibo nga idaig sila sulod sa church o nga sikat sila. So lain-lain ang motibo. What I mean is, doon na sila himuon yun, of course, sa church. Kung dili ka manuki-duki ni ana, kung dili nimo makita ka na sa balang sulatan ang maong mga tao, ilang fruits sa ilang kinabuhi, di nimo masayran nga sila mga hypocrites. So kini nga doktrina nato diri sa atong section, social this doctrine afford, no? Social this doctrine afford matter of praise, reverence, and admiration of God.
So muhatag kini og pagdalayg, no, ang mga tao nga maong mga tao nga mga elect, mga Kristohanon nga nakabaton sa mong faith sa Ginoo ug naka-learn niini nga doctrine, precious nga doctrine. Sa ilang sarili, sa ilang kaugalingon, dapat doon na sila praise. No? Mudaig sila sa Dios nga ilang nailhan karon. O daigo nila ang gibuhat sa Dios nga ilang nailhan karon. O di lang pod sila kundi ang nagapalibot kanila mudaig sa Dios tungod kay makit-an ang kinabuhi sa mga tao nga dunag gyoy kalahian kaysa uban. Daigon sa ubang tao ang Dios tungod sa testimony, no, nga gipakita ang record, public record nga gipakita sa mga Kristohano. Dayon reverence, dunay reverence, dunay pagtahod sa Dios sa mga butang iya sa Dios. Makabaton og pagtahod kay sa dihang maka-learn niini nga doctrine, the more nga mutahod siya sa mga butang nga talahuron. No, dunay reverence sa mga butang nga holy. No, dili siya mahimong antinomian, dili siya mahimong immoral. No, nga ang iyang kinabuhi is katag, no. Ang iyang kinabuhi wala hapsay ang iyang kinabuhi. Dapat dunay reverence diya sa iyang kinabuhi. So dayon admiration of God, nga ang God sa una nga iyang gi-blaspheme karon gi-admire niya, nga karon dunay sense of praise and admiration, worship and love sa iyang kasing-kasing sa mong Dios. Dayon makita nato ang mong reference sa ganiha about sa assurance of salvation, assurance sa ilang election, makita sa 2 Peter 1:10. Pero karon about sa praises maitungod sa Dios, makita sa Ephesians 1:6. To the praise of the glory of His grace, wherein He hath made us accepted in the beloved. So sa diha nga kita gidawat, diha kang Hesukristo ang nagdawat kanato ang Amahan, alang kana para sa pagdaig sa himaya sa iyang grasya. Kana ang end, kana ang purpose sa Dios, to the praise of the glory of His grace. Then Romans chapter 11 verse 33, ato atong gi-quote kaganiha, "Oh, the depth of the riches both of the wisdom and knowledge of God, how unsearchable are His judgments and His ways past finding out." So kana ang mahimong effect sa maong doctrine na dunay sa maong wisdom sa Dios, sa kadato sa iyang wisdom ug sa iyang knowledge, ug dili nato matugkad ang iyang mga paghukom, ug dili gyud nato masayran, di nato ma-comprehend silang tanan. So dayon diya sa personal nga life sa believer, makabaton ang believer og humility, diligence, and abundant consolation. So ang makita nimo nga usa sa mga atong itudlo sa believer is ang effect ni ini nga doctrine is humility.
nga dunay humbleness atubangan sa Dios. Dili siya mahimong proud tungod kay siya nakabaton og doktrina nga siya Calvinist, no? Naa siya 5 points of Calvinism. Ang awareness, ang belief ug ang knowledge ni mga butanga angay nga instead nga mahimutang arrogant sa atong belief sa Dios, angay nga makabaton hinuon og humility, pagpaubos atubangan sa Dios. Dayon diligence nga kita kinahanglan nga masingkamuton kita, no? Dunay diligence pagpaningkamot nato sa mga butang nga espirituhanon, no? Kay kahibalo kita nga ang mga tawo nga gidecree sa Dios, gipredestine sa Dios sa kaluwasan, no? Mo resulta kana sa diligence. Kahibalo kita nga mga tawo nga wala, nga mga hypocrites nga wala makasabot, wala makabaton sa kinabuhing dayon, wala gid sila spiritual life. Patay paghihapon sila. Ubusa, imposible kaayo nga mahimong diligence o diligent ang maong mga tao. So ang tinuod nga Kristohanon nga nag-obey sa gospel are diligent with the spiritual things. And abundant consolation. Kuni ang pinakanindot, abundant consolation nga sa atong kinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon samtang niata sa kalibutan nga wala nagpasabot nga tungod kay Kristohanon tanan na lang nga maayo mo'y mahitabo sa atong kinabuhi. No. Doon nagi atong struggle against sin. Doon na struggle nato against our enemies. Doon natay mga tribulations, mga sufferings, nga maabot afflictions, sakit, bisan pa unsa. So ang doktrina sa God's decree, of course, atong ma-take up ang God's providence. Maghatag ka nato og comfort sa tanan nga afflictions nga nahitabo sa atong kinabuhi, nga although nga nagaantos ta, and yet God is the God of mercy. Although I am I deserve, although I deserve hell and God's wrath, and yet God has been merciful to me. So muna ang naa sa atong kasing-kasing, abundant consolation. I deserve death, and yet God raised me from my sickness, from all that may be causes of my instant death. So dinhi dako og epekto kini sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Itong basahon ang mga verses. Romans 11:5, even so then at this present time also there is a remnant according to the election of grace. If by grace, then it is no more of works. Otherwise, grace is no more grace. But if it be of works, then it is no more grace. Otherwise, work is no more work. Verse 20, for when ye were the servant of sin, ye were free from righteousness. Now, ang isgutan diri ni Apostle Paul, chapter 11, usa kini sa culmination sa iyang doctrinal thesis sa Book of Romans about doctrines about the faith, no? Kay after this, gikan sa chapter 12, makita nimo sa Book of Romans nga nag-shift si Apostle Paul sa mga butang nga practical, dili na doctrinal. Pero gikan sa chapter 1 hangtod sa chapter 11, makita nimo that the Apostle Paul was writing a doctrinal thesis. So dinhi makita nimo ang
ang culmination sa iyang thesis nga ang grace gyud walay sagol nga work. So now ako nang gi-emphasize kaganiha ang need of the fruit of the Holy Spirit, ang need sa life of sanctification and holiness, ang life of good works. Pero don't get me wrong, ang works tanan-tanan ni ana nga atong ginahimo dili kana mo i-cause sa salvation, effect lamang kana. Diri ang kang Apostle Paul, ang consolation mo ni nga although kita dili nato kaya nga maghimo og mo kabot sa salvation pinaagi sa paghimo og good works. Ang consolation ini tungod kay ang grace sa Ginoo is grace gyud. Salamat na lang nga ang kaluwasan walay work nga nakasagol ni ana. Dili gikinahanglan nga work. Dili ato ang work. Otherwise di kita maluwas kung kita na maluwas kung kita gikinahanglan nga mo trabaho kung trabahoan nato ang salvation. So dinhi ang consolation no sa on the other hand nga although kita mga anak sa kapungot and yet ang Dios naluoy kanato o giluwas kita despite sa atong pagkamakasasala. Ang grasya o dili work. 2 Peter chapter 1 verse 10, wherefore the rather, brethren, give diligence to make your calling and election sure. For ye do these things, ye shall never fall. Romans 8:33, who shall lay anything to the charge of God's elect? It is God that justifieth. Ang consolation nato is mauni ang atong eternal assurance, no, sa assurance nato sa mercy sa Ginoo nga ang mong mercy mo'y snatch ka nato gikan sa atong pagkahulog dito sa impyerno. Who shall lay anything to the charge of elect? Walay tao, walay bisag kinsa nga maka bisan si Satan, the accuser of the brethren, walay makaakusa nga kining akusasyon niya nga successful. Di mo succeed ang iyang accusation ni Satan. Kumikan kay ang iyang accusation is tubagon man kana pinaagi sa gibuhat ni Hesukristo sa cross. So therefore, matod pa diha, dili na ta kaakusahan nga successful ang moong prosecution, ang moong accusation bato kanato because kita mga pinili sa Dios. It is God that justified. Ang Dios moingon wa nay sala. In Luke 10:20, notwithstanding in this rejoice not that the spirits are subject unto you, but rather rejoice because your names are written in heaven. Kining sa Luke 10:20 may tungod kini siya sa 70 nga gipadala ang Ginoo. Unya sa ilang pagbalik na-appreciate nila o nalipay sila nga ang bisan mga bad spirits ni submit sa diha nga ilang gipagawas mga bad spirits, mga demons sa dihang ilang gikaman nga mugawas gikan sa mga demon possessed. Pero sa diha nga niistorya sila kang Christ, unsay giingon ni Christ, dili mo magkalipay kay ang mga espiritu nagmasulundon kaninyo. Rather, pagkalipay kamo kay ang inyong mga ngalan nasulat dito sa langit. So ang pasabot ni Ginoong Hesukristo, ang salvation mas dako, no? Ang salvation mas dako ang reason ngano nga mo lipay kita tungod sa salvation kaysa gifts, sa supernatural gifts, no?
sama sa pagpagawas og mga daotang espiritu gikan sa mga demon possessed. So mas dako og kabug-aton ang salvation, mas angay nga mo'y pasalamatan ang salvation. Mas dako ang rason nga magpasalamat sa salvation kaysa gift sa Holy Spirit, supernatural gifts sama ni ana nga nabatnan sa 70. So any question? Further question? Walay question, Pastor. Salamat. So atong tingbon mopadala ko sa inyo maybe this week, Lord willing, og atong midterm exam. So daghang salamat